Sa atong pagbiyahe din sa may lugar sa Talakag no, nagsugod dito sa may area sa Cagayan, paingon dinhi. Napil ginato dinhi ang kabugnaon sa palibot. Kumikan ba ka kini sa klima dinhi lugar, yung mga bukid ug kining banbang mga kahoy. So bugnaw kay dinhi nga lugar. So dito sa Cagayan, ang gibati ginato dito, medyo init gid kay nga lugar. So dinhi sa may Bukidnon nga part, so napil nato ang kabugnaon dinhi. So nata dinhi karon sa may sitio Tagbak dinhi sa sakop sa Talakag. So gikan karon dinhi mo biyahe na pud ta paingon ta didto sa Lantapan, Bukidnon. So lapas na rin ta didto sa area sa Valencia. So taas-taas itong biyahe kung dinhi ta mag-agi dinhi sa Talakag. Lahi dito sa Pikas ta kung mag-agi do ra didto nga dalan. Dinhi atong giagian karon, so aton ning experience nga lugar ug unsa atong makita sa palibot. So makita gid nato dinhi ang mga kabukiran no. Labi ng lugar sa Mount Kitanglad. So dinhi ang luyo sa Mount Kitanglad. Kana atong makita da sunahan kana diya nga side, so mao na diya ang Mount Kitanglad nga bukid no. So luyo na tani nga bahin sa ano side sa Mount Kitanglad. Kung dito ta magsugod sa Manolo o Perto, pasaka ta paingon dito sa Dahilayan, makita gyud nato dito ang front sa Mount Kitanglad. Kini sa nga bahin dinhi, makita po nato di ang luyo nga bahin sa Mount Kitanglad. So maagian nato din siya dinhi kung dinhi ka moagi sa may Talakag, Bukidnon. So balik ko niyo karon kay matuta karon dito sa Lantapan ng Sadno, mo connect sa paingon dito sa may Valencia, Bukidnon. Og nakita po nato dinhi karon sa atong giagian no. So wala gigay traffic na hitabo dinhi. Murag sa atong pagbiyahe karon surprise ta karon no. So natay makita dinhi pero taga dinhi na nga lugar sila. So kung gikan ka sa Cagayan, wa kay masabay dinhi pagpaingon. Gini yung Talakag nga area, so kung maabto kag lugar sa Valencia o Malay-Balay, so kini lugar lagi dinhi distansya gini siya o medyo layo-layo gini siya agian dinhi. Kung dito ka moagi sa Perto, so nagduol-duol lagi siya dito agian, laktod paingon dito sa may Malay-Balay, paingon sa Valencia. So ato nang gi-experience ni nga lugar para ato sa makita dinhi ang view sa palibot o mo ni atong yanian dinhi ug dinhi tagiagi karon sa lugar sa may Talakag, Bukidnon. Ang ilaging pinabuhi dinhi sa may lugar sa Talakag, mananom gini sila mga gulay, labi na yung broccoli, pitsay, cabbage, carrots o uban pa na dinhi sa lugar sa may Talakag ni mo ni makita sila. So magabot na to dito sa area sa Lantapan, na sila pwesto dito nga ibutang no. So dito ang nagsaanan sa mga umprahay. Kung kamo nagplano og mga umpra og mga gulay na dinhi sa lugar sa Lantapan, na nakiyo siya diya makita. So muna ni no. So nyata karon gihapit dining usa ka mountain park dinhi sa may Tagbak, sakop sa Talakag. So muna siya dinhi ang overview, makita nato dinhi ang palibot. Makita nato dinhi ang lugar sa may Mount Kitanglad, na dinhi makita nato og lugar pa dinhi nga bukid sa palibot dinhi sa lugar sa Talakag. Og karon nakita na gid yung tanan ang palibot dinhi og ang mga view. Labi na gining bukid dinhi nga nagpormisyon dinhi sa lugar sa may Talakag, Bukidnon.